Maing buntag mga igsoon ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Misa pasalamat alang sa Dios Amahan, Dios Anak ug Espiritu Santo, Birhen Medalya Milagrosa, kang San Jose, San Pablo, San Antonio Abad, from Aurea Estiliori. Pamisa pasalamat sa adlang natawhan ni Ria Milumida, ug ilabi na sa gasa sa kinabuhig sa mga grasya nga nadawat, halad gikan ni Milumida family. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa kinabuhi ug kalinaw sa among pagpuyo. Misa alang sa fast recovery ni Lidimi Ann Minggito, nga ayuhon ang iyang hilanat ug sakit sa kidney. Uban sa pangama sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo ug Mama Mary. Misa alang sa fast recovery ni Alejandro Suarez, nga ayuhon ang iyang sakit sa kidney. Uban sa pagama sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo ug Mama Mary. Pamisa sa mga kalag ni Narcisa. Misa sa ika-7th death anniversary ni Laurencia. Sa mga kalag nila ni Sirata, Honorato, Epipania, Isabel, Melisio, o sa tanang mga kalag sa purgatorio, from Aurea Estiliori. Sa mga kalag usab nila ni Mary Ann, Severina, Aurelio, Listoria, Rogelio, Feliciano, Antidio, Prisca, Patricio, John Paul, Pedrito, Ponciano, from Malin. Alam sa mga kalag nila ni Clark Dave, Jean Nicole, Angelito Senior, Heraclea, Victoria, Vicente, ug tanang mga kalag sa purgatorio, labi na kadtong walay naghandong nga pasaylo ng ilang mga sala, ug padangaton sila ngadto sa gingharian sa langit. From Ilumida family, alang usab sa kalag nila ni Bernardo ug Oldarico. Pamisa na unta nga tagaan ug kapiskay sa panglawas kada adlaw ug mahilikay sa disgrasya. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug usab alang sa mga kalag nila ni Napoleon, Gregoria, ni Sinaida, Andronica, Mario, Marcos, Sulpicio, Restituto, Anastasia, Rocky. Thanksgiving Mass for the blessings and graces received, for the safety and protection of all family members and all frontliners on this COVID-19, and for the souls of Maribel, Ismael, Juanita, Anastasio, Adelaida, and all the souls in purgatory. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, adlaw-adlaw ilabi na ang kabaskog sa panglawas. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Felix, Severina, Florentina, Juana, Cipriano, Pantaliona, Arsenio. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi o sa kabaskog sa lawas sa tibok banay. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug maayong panglawas sa among pamilya. O pamisa alang sa kalag nila ni Esteban, Petronilo, Roberta, Idobihis, Silvino Sr., Buenapi, Danilo, Leonora, Kili Francis. Pamisa pasalamat sa grasya ang nadawat namo sa matag adlaw, labi na sa gasa sa kinabuhi, o alang usab sa kalag nila ni Maximo. Pamisa pasalamat sa Dios sa ika-43rd anniversary wedding, o pamisa sa kalag ni Villalos. Thanksgiving Mass sa adlang natawhan ni Ria Milumida, nga tagan siya kanunay sa maayong panglawas ug malikay sa disgrasya o kasakitan, para sa guide o proteksyon her always, Lord. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat, ilabi na sa kinabuhi. Pamisa sa kalag ni Calixto, Leoncia, Pedro, Lucia, Florentino, Tornino, Teresita, Marlene, Arlene. Misa pasalamat sa Ginoong Dios sa tanang grasya nga nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi, mga pag-ampo o paghigugma. Pamisa alang sa kalag nila ni Ireneo, Leona o Maria. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, labi na sa kabaskog sa panglawas o sa mga kalag nila ni Ricarda, Elpidio, Efri, Hilin, Pinaflor,
Bartolome, Candelaria, Hilaria, Cristobal, Blas, Tilispora, Marvin. Mass intention for the protection of my family from sickness and danger. Misa pasalamat alang sa ika 75th birthday ni Dodong Humamoy. Misa pasalamat sa Ginoong Dios sa tanan grasya nga nadawat labi na sa maayong panglawas. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat labi na sa grasya sa kinabuhi. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa maayong panglawas, safety o protection sa among pamilya. Pamisa alang sa kalag ni Panpila, Fanny. Pamisa ni Senior San Roque, San Rafael, San Lorenzo, Senior Padre Nazareno, sa kanunay protektahan kami sa COVID-19, ilabin na si John Kim nga akong anak. Pamisa pasalamat kang Senior San Roque, Senior San Pablo, Apostol, Senior Santo Niño, Berhin de la Regla, Berhin sa Fatima, inahan sa kunanang panabang. Pamisa pasalamat sa tanang grasya, sa kinabuhi sa maayong panglawas sa tibok pamilya nga ilikay ang matag-usa sa kasakit ilabi na sa niining COVID-19 nga mikatap karon. Para pamisa usab sa kalag ni John Michael Tabanaw o pamisa sa kinabuhi atol sa adlang natawhan ni John Lawrence Anuling, ni Feliciana Oviedo o ni Leonardo Bintulan, hatagan sila kanunay sa maayong panglawas. Misa pasalamat kang Senior San Vicente Ferrer, pamisa sa kalag nila ni Manoy Ricky ug Ernesto ug sa tanang kalag sa purgatorio. Misa pasalamat kang Senior San Antonio Abad, Lord of Pardon, Mother of Perpetual Help ug Senior Santo Niño. Misa pasalamat alang sa grasya sa ika siyam kakatuigan sa among kaminyoon ug pasalamat sa pag-iway sa tanang katalagman sa among tibuok nga pamilya. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat og proteksyon sa tibuok pamilya. Pamisa og pag-ampo sa pamilya nga hatagan og kabaskog sa law sa sakit o disgrasya. Pamisa pasalamat alang sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Berhin Medalya Milagrosa, San Jose, San Pablo, Apostol, San Antonio Abad ug alang usab sa mga kalag nila ni Nisirata, Norato, Epipania, Isabel. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat matag adlaw ug alang usab sa maayong panglawas sa tibok pamilya ug sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Misa pasalamat sa akong anak nga ni graduate sa commando trainings. Misa og panghinaot sa Dios nga labang makaganggahom nga unta wag tangon na ang gipamati sa tibok lawas, tagaan na unta ug kabaskog sa lawas ang akong pamilya. Misa pasalamat sa ika sa 61 nga adlang natawhan ni Hetrudis Bistal. Misa sa inahan sa kunay ning panabang kay iyang gihatag ang iyang tabang kanamo. Pamisa sa akong negosyo nga gamay, mas for the protection of the COVID-19 to all frontliners and medical health workers, especially to my husband Peter Disoyo and his companion. Misa pasalamat alang sa adlaw natawhan ni Itel Simpron. Mass for the eternal repose of the souls of Godofredo, Guillerma, Miguel, Antonina, Anastasio, Anita, Pacencia, Magdalena, Proctoso Perfecto, Dominador, Tranquilino, Chupista, Junicia, Raimundo, Lisa, Oring, Danilo, Lando, Mario, Nestor, Agosto. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pinansyal, ilabi na sa gasa sa kinabuhi o kabaskog sa panglawas kanunay. Thanksgiving Mass for the grace received from San Pablo Apostol, Senior San Roque, San Martin de Porres o Mama Mary, Saints in Heaven. Misa pasalamat sa grasya o kabaskog sa tibuok pamilya o pamisa alang sa kalag ni Ana Marie, Francis Ann, Ernesto Erwin. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangama sa atong Ginoong Hesus, Mama Mary, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, sa mga santos nga santa sa langit. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat og maayong panglawas sa tibok banay ug alang usab sa kalag ni Marcila. Pasalamat sa mahal nga berhin sa inahan nga kanunay panabang
Senior Santo Niño sa tanang mga santos ug mga santas at tagaan og maayong panglawas ug pasalamat sa mga grasya nga gihatag ug pamisa sa kalag ni Abunja, Buligaw, Jima, Hinaro. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa gasa sa kinabuhi. Inansa kanunay panabang Senior San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua. Pamisa pasalamat kang San Pedro, kang San Pablo Apostol o pamisa sa mga kalag nila ni Hinara, Candido Senior, Gonzalo Santos, Faustino Esmeralda, Iniria, Jacinta Leoncio, Isabel Pantaleon, Gaudencia, Claro Castro. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa matang adlaw ug maayong panglawas o pamisa alang sa kalag nila ni Martin Brehida, Warren, Stephanie Remedios Vicente, Javier Senior, Sumner, Gertrudis, Felix Nicolas Alfonsa. Pasalamat sa kapiskay sa panglawas sa tanang membro sa pamilya o sa mga gasa grasya nga nadawat. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug kabaskog sa lawas ug pamisa alang sa kalag ni Alejandra. Pamisa nga hatagan og kabaskog sa panglawas sa tibok pamilya o pamisa sa kalag ni Norberto. Pamisa sa mga kalag nila ni Eutikio, Beatriz, Tarcisio, Andres, Moises, Roberta, Rosina, Ciprino, Sopronio, Chofilo, Trinidad, Ricarda, Bonifacio, Manuel, Lolita, Cornelio, Josepina, Milania, Francasio, Jomidis, Ibilia, Lorando, Alejandro, Milonia, Ima, Anasilo, Rinaldo, Pedro, Hakabin, Victoria, Waning, Chopisto, Ventura, Florentino, Prancing, Bibi Jesus, Emmanuel, Justin, Maurito, Pachico, Moises, Danilo, Flaviano, Arlen, Corazon, Rubin, Abilino, Felipe, Vicente, Asuncion, Claudia, Lydia, Marilo, Chudita, Pablo, Perpito, Julia, Domingo, Hilardo, Emiliano, Richel, Expedita, Romana, Haniban, Arcili, Junicio, Urbana, ang nagpamisa, Marina, Lopranco, sa mga kalag nila ni Camilo, Claudio, Pilisa, Nolasco, Edwin, Francisca, Brinda, Cecilia, Felix, Senior, Junicio, Jose Antok, Mirardo, Calixto, Angelo, Sergio, Roland, Ramil Balang, Junior, Benjamin, Lolito, Pilipi, Ogniote. Sa mga kalag ni Lilita, Pilomina, Pilisa, Molding, Hilin, Sini, Cecilia, Jerelia, Boy Bits, Marcela, Robert, Rafael, Enrique, Socorro, Benito, Sabina, Marciano, Dante, Ribin, Shirley, Timoteo, Hilario, Lucrecio, Maria, Gorgonia, Florentino, Anastasio, Lucia, Paulo, Valeriano, Perpetua, Deuteria, Tanyola, Idna, Castilla, Marian, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Senior, Chodora, Ixico, Francisco, Meropi, Angela, Regina, Manuel, Bibi, Sarino Jr., Valeriana, Monico, ug sa kalag nila ni Pablita, Icombides, Rosindo, Pilomina, Policarpia, Margarito, Juana, Restituto, Silso, Elina, Trinidad, Amancio, Leonilo, Victoriano, Concepcion, Emilia, Emiliano, Isidro, Dominga, Pastora, Cristobalina, Anastasia, Obincio, Juan, Maximina, Florentino, John Prince, Maria, Ninita, Bibiana, Alfredo, Bin Sherwin, Margarito, Josepina, Eutropio, Amalia, Dinis, Jopilo, Florencia. For the complete healing of Romolito and protection of his family. Pamisa usab sa kalag ni Sarino Jr. Daghang salamat. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluloy niyamot nga Dios Ginoo ug Amahan nga may gugmaon, yatagan mo kami og tambal sa among mga balatian
diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, labi na ang COVID-19. O Amahan nga may ugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis iyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, og ang mga iris og dili binyagan managbalik og moila kanimo. Ingon man luwason mo ang makalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilong nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mo bati sa katamis niini langitnon nga tambal, og maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan na mo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalauna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo kurang adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, mahigaw mo kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa banulay, hinunuan sa kami sa tanagdautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa, yan po kami mga makasasala, karon ug sa oras ng kamatayon namin. Maya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon ug sa gyapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan na mo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalauna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo kurang adlaw, pasayloan kami sa among mga sala, mahigaw nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa tanagdautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan na mo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalauna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo kurang adlaw, pasayloan kami sa among mga sala, mahigaw nga kami nagpasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa tanagdautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kay ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon maghinulso kita sa atong mga sala, armandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ginoong Hesus, ikaw ang nagbanhaw sa mga manitay ngadto sa kinabuhi diha sa imong espiritu nga balaan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoong Hesus, ikaw ang nagdala sa pasaylo ug kalinaw sa mga kasala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoong Hesus, ikaw ang nagdala og kahayag ni atong nagalingkod sa kangitngitan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios na makinadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamaturan ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa anang basahon sa mga hari. Mingon si Elias nga taga Tisbi, usa ka mulupyo sa galaan kang Akab. Buhi ang Ginoong Dios ni Israel, ubos sa iyang pananaw nagaalagad ako. Ning mga tuiga walay yamog ni ulan, gawas sumala sa akong mga pulong. Unya ang Ginoo miingon kang Elias, biya dinhi og lakat ngadto sa sidlakan og tago didto sa sapa karit nga atbang sa Jordan. Didto inom gikan sa sapa. Gisugo ko usab ang mga uwak aron magapakaon kanimo didto. Busa milakat siya og mihimo sumala sa pulong sa Ginoo. Og sa paghilakat na niya milingkod siya didto sa sapa sa karit nga atbang sa Jordan. Ang mga uwak nang hatdanan kaniya og pan og mga unod mabuntag sa samang paagi, pan og unod mahapon og nag-imnanan siya gikan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magagikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw mahadakinas, dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay, ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo, adlaw ni og bulan og sa gabii. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo magbalantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan, karon og hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Sa
Ang ginumanaa kininyo. Manaosab kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, siya mitunga sa bungtod ug milingkod didto. Unya ang iya mga tinunan mialeron kaniya ug siya misugod pagtudlo kanila nining mosunod. Mulahan ang mga kabus diha sa espiritu kay ila ang harian sa langit. Mulahan katong nagsubo kay ang Dios magalipay kanila. Mulahan katong masinugtanon sa kabubuton sa Dios kay sila makadawat sa gisaan niya. Mulahan katong nagtinguha gayud sa pagtuman sa gisugo sa Dios kay ang Dios magatagbaw kanila. Mulahan katong mga maluluyon kay ang Dios maluoy kanila. Mulahan katong mga maputliw kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Mulahan katong naningkamot nga dait ang katawhan kay ang Dios mag-ila kanila nga iyang mga anak. Mulahan katong gilutos gumikan silang pagtuman sa gisugo sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Mulahan kamo kon bugal-bugalan ug daog-daogon kamo sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kay kamo ako mga sumusunod. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Ingon usab nila nini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nagahiskot ang atong Ginoo nito Ebanghelyo karon may tungod sa mga kabulahanan. Alang kang kinsa man kini iyang gipadiyag, iyang giwali nga mga kabulahanan. Alang kini sa matag usa, alang kini sa tanan. Kaya ligi ang tuyo sa Ginoo nga diha sa iyang pagpadiyag nining maong giyon mga kabulahanan ang tao mo tumang gayud nini puy-an kini, buhaton gayud kini, tumanon gayud kini, o si bisan kinsa nagahimo sa ingon makabaton, makaangkon sa tinuod nga kabulahanan dito sa gingharian sa langit. Makaangkon sa ganti dito sa gingharian sa langit. Naghahiskot siya may ito ni mga kabulahanan, apan baya kung ato kini pamalandungan, kini iyang mga gisgutan sa mga kabulahanan, ingon nini ang iyang kinabuhi, o sa kini kapag pariyag, unsaw kinsa siya, niya sa iyang pagkaginoo. Panalitan, nagaingon ng usas mga kabulahanan, bulahan na mga kabos sa Espiritu kay ilang gingharian sa langit, ingon siya nini, diha sa iyang kinabuhi. Bulahan katong masinugtanon sa kabubuton, katong nagtinguha gayud sa pagtuman sa gisugo sa Dios, katong mga maluluyon, bulahan katong mga maputli kasing-kasing, bulahan katong naningkamot nga managdait ang katawhan, kining tanan, iya kining gibuhat, mao kini ang iyang kinabuhi, mao kini ang iyang gipuy-an. Unsa iyang tuyo nini, aron ang tao sa mutuman, muhimo nini sa mga kini mao ang iyang gibuhat. Tinuray alang siya mga tinunan labi na sa iyang mga apostoles. Mao kini ilang gibuhat, mao kini ilang gisunod, gawas lamang sa usa. Katag usa ang tanan, gawas sa usa siya mga apostoles, nagkaangkon sa korona sa gingharian sa langit, tungod kay ilang gipuy-an o ipadiyag sa ilang kinabuhi, ang mga kabulahanan nga ihatag kaniya o gitudlo kanila sa Ginoo. Mausap kini di ang hagit sa matag usa kanato. Atong hinumduman kanunay nga ang Ginoo nagaingon na ba? Iyang tinguha nga dili siya kawadan bisag usa
sa tanan nga iyang gipakamatyan. Ang tanan iyang giangkon nga iyaha o ang iyang tinguha nga dili siya kawadan bisag usa sa tanan nga iyang giangkon nga iyaha. Sa iyang laing pagkasulti, ang tinguha sa Ginoo nga ang tanan gayod makaambit sa gingharian sa langit ug kini iya kining gihatagan ang tao og paagi. Din kita sa unsang paagi kita makaangkon nining maong kabulahanan. Puy-an kini, sundon kini, tumanon kini sa mga kini mao ang gibuhat sa atong Ginoo. Kay diya sa atong paghimo sa ingon, maangkon kayo tinuray sa tao ang kuruna, ang ganti sa gingharian sa langit kung siya samtang aniya kita, samtang buhi pa, naningkamot kayo pagpuyo, pagtuman o pagsunod sa iyang giingon mga kabulahanan. Ang Diyos mga atong magbubuhat ug amahan, nagpariyag siyang kaugalingon, pinagi siyang anak. Pinagi siyang Espiritu, iya kitang gihigugma, ubot siya nga si Jesus atong mailhan ug higugmaon. Mayon kita, Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Tabangi kami sa pagtaod sa imong mga binuhat, sa pagpaugmad sa kalibutan ug sa paghimo niining mabungahon alang sa kayuhan sa tanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan imong gugma alang sa tawo nga makit-an diha sa imong hinigugmang anak nga si Jesucristo, nga nakig-usa kanamo isip tawo ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo sa makaniya ug sa pagpadayon dinhi sa yuta sa tahas sa pagdala og kaluwasan ug kagawasan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan imong ibubo ang imong kinabuhi ug gugma pinaagi sa imong balaang espiritu nga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay nasamdan, sa pagpahumok kung unsay tiga o sa pag-init sa unsay mabugnawon. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua nga ang among mga gagmayng simbahanong katilingban uban sa tanan nga ania karon dinhi nga usa ka timaan sa imong may gugmaong presensya. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalinlaing tinuhuan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, mahimo kagayot nga sukaranan ug kahulugan sa among kinabuhing Kristohanon. Huni kami isip mga nagapanaw nga katawhan sa kahimpit sa imong kinabuhi ug gugma diha sa kayusa sa Espiritu Santo ug pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Walang
Mga igsoon, pag-aampo ka mo ron ng ako inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paglimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O ginutanawa nga may gumaon ng among pag-alagad kanimo, dawat ang mga gasa nga gihalan, ug tabay kami pagtubo diha sa Kristoanong pahigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug ipambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tod siya Dios yang gihubo ang himaya ug pinagis pag-ula siyang dugo didto sa cross, ang kalibutan yatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat, unay mo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidong kami kanimo din sa yuta o nagdaig kami sa mong kalangdon sa may hulong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahil ko nalagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahay mo kinialang kanamo, galawas ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhasyog pa, nagpipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ining at sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining at sa iya mga tinunan o dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyong alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhan ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inamdaming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuanga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Dan. Inamdamiyo sa bang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daigon ug amoy ka nga himayaon.
Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniawan kaniyaw diha kaniya, gihatagan na kanimo magkahom nga mahan, niya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa mahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gamugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imong mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsaling sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ato ipakita ang atong paginigsunay, panagdayat manaa kaninyo. Kordero sa Diyos, kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniwang kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angal nga mo kalawat kanimo. Apanipamulong mo lamang o mamaayo ako. Sa pag-ampi ka na sila. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing malaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang imo magkatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, o mapahamutan kanamo diha sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata,
para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.